Hay mga bay, mga sa tama na itong serbisyo publiko. Masigig pangaon para sa mga tawo nga walay gana mukaon arong ganahan pod mukaon. Ang sod-an, ang danggit. Dili sa usa ka plato biki. Pag mo rin angkon sa kong plato, mga untay na sawsawan diri nga pinakamalupit sa kong tapad. Nya plain rice koron. Plain rice do ka cup. Uyap diri gamay. Panghimagas. Pampagana uyap. Ngam to ninyo. Piniritong danggit. With sawsawan, sukang, may tuyo. Okay kayo. Mukhang tadaan kay. Lahat ang duty. Ang puno sa atong mga tiyan. Hindi sa Pilipinas kaya nakaunta dahil yung gugot mo. Kaysa mangulipon ta. Trabaho sa daan. Ay, KAON. Ay, Diyos ko, isidok. Mutubo bang kabos? Ah! Palodbok! Selod. Sani. Pila? Hey, pinduta sa ayang may pila. Ah. Sana bok? Ato ka sa san kuan MBB. Nay nakita mo combo 20? Sale combo 20 daw. Oh, sale combo. Ano may nakabutang? Sale combo. Mm. CTC combo 20, CTC daw na? Combo 20. Mauna na siya. Enter mo ba? Okay. Number daw. Kuan na. 0922 76 78 77 9 toto 76 Wala ni mo to nga abok. Dagko kay bok. Nana naabot na punta na siya. Abot ka daw? Ah, mana are? Abot nalud na. Yes, of course. Madam Inday. Bayar ya. Maninglis akong afam. Ako na may harap kong abot. Ano ba nangyari? Wa naman to'y unod. Wala ko piso dahil. Kaya pa na. Say mo ya. Pila na mo ketchup. Asaan eh? Kani 10. Kanang gikas ko ay Kani sa kumain. Ginahan ka? pila mo na. Atari na ako ni mo 15. Pwede pa ba ka ni? Di ko na expire. Ay, check sa na kuya ha. Hang na siya ko ano na din. Plain ra ni siya ya.
Lami ng mga kuan tomato paste ng kagkuan. Kagkuan. Eh, kuan gyud ba? Puro gid pulang-pula. Sa uy, wala na dahil ni kuya, uy. Pwede pa ka ni? Di na ni siya pwede di ay. Unsa may expire na? 2019. Dadi na pwede. Lano? Dugay na kayo na ako ipa-display ring Ate Irene. Last year pa din na di ay. Pwede pa ka ni, bisag kuat. Murag na may sa extension. Ulo Da. ka buwan. Unong kabuan ang extension, ani. Paubos, wala na gihapon niya. Labay na dahil ni. Kuan na siya gud murag mo. Asa ato ko na. Awa daw. Pwede na siya ni ipangkuan sa mga sudan-sudan. Oh, luto. Lutoon. Ginabay na mo na. Wala pa ni ako ning dawat to. Kablian ni. Ya, abre na to siya. Na, bangagan na diya. Pwede sa tuyo ko. Pwede na bangagan. Nawa daw, wa ba na unsa? Labnaw mo siya. Okay ra bitaw. Okay ba kayo? Mahal na. Wala na ya. Ha? Wala lang. Dapat ah. Oo. Pagi panghatag na ko na itong kuanda. Pwede na siya pang kuan timpla. Tigla sudan. Nga lutoon yun mo. Diyos ko, wala na ako ma-imagine. Kala ko sigarilyo be. Ah, Lawas. May tigwin. Nakay katol. Lion Tiger. Nagpila. 3, 2, 5. O kanang 2.5. Usa ka may tigwin. Duha lang ka may tigwin. Mali siya isago sa kunang maginamay baka diritas ba. Oo, kana. Apay daghan kuya ay, kuha na ni. Ano be? Ya, kuha abok. Ipang timpla. Hmm. Nawa, i-check lang ang sulod ya ha. Oo, magini sa lutuon gid. Dugay man dyan na, dugay man pudang kuha na na. Labunaw na magud. Oo. Lapot mo gyapon siya, siya nagtubig, magtubig mo na. Biar mo ning kagkuan. Pure mo gid na kay daghan kamatis to eh. Ambit ang katolay be. Dukar ko. Among dukan. Nakay plastic ani. Tagay pa si kuya kay so magbitbit sa kasako na indala. Nihapon day taya oy. Sige. Ano na bali. Nga. Gamito na nato na balik. Tagis ka mo din. Ano, napay sa mo. Utang na. Yan ito dai. Oo. Sudah 5. Sudah 5. Taas ang purulbok. Yan itong iputos. Ay, basari. Isod niya itong kuan mo kanang case. Inaas gawas ra ba niya? Wa ra ba? Gusto. Wala laing
Palitan? Sila ra? Ha? Wala nila mo deliver sila ra? Dawat ra. Maraw ma. Lunes. Martes. Doon sa lawas ang deliver eh. Sabado Martes. Mana ka, Je? Je? Ina si Andro nga, lami kayong isda. Andro! Ya. Andro! Bitsin? Pipsi na ah. Jeez. Bok, alis agud bok. Ano to? Katang manakat ko dito. Pipsi bok. Ha? Pipsi. Dito? Di, gamay. Gamay lang niya. Ubus sa Winston. Kaya Winston niya. Size. Ay, buwan. Di ni mo maabot dito buka ng butangan ni mo kuan. Kanang tungan ani. Halayan ko ana ni mo tali. Nang jud hagdan no. Ikaw na ay. Butang kami layan. Ano butang na ka? Unsa man nimo imong gisagboy? Sakto na. Ay nalisod ito halayan. Ina lang gito nimo tagpusan. Mahirap magaling. Balaw pa kag palusot ato. Pwede pero ang imong hanger perme katong alambre. Pero katong plastic maglisod og lusot. Hindi din nasiktan dugo ni Mabok. Ay manawag man na. Ang ice cream. Kupar. Ya. Nispe na ko. Ayan, human ako kaon. Shout out na lang ta sa akong mga gold members diha ug sa akong mga silver members. Ingon man usab ang tanan ako mga silver ang mga bronze member ha dinan ako mao sa usa mga bronze member kay piti jud yung daghana. Maong sa gold ug silver lang ta kay kaya ra kaayo sa ato ang panginabuhi. Shout out ang pubring hilas. Pasyalan Japan vlog, Minimi and I. Triple K Pueblas, MJ The Life Voice, Liza Clark, Master Serious King, Glenn Puertes, Sofia and Isabel's channel, Pasyalan Japan Vlog, Leticia Yansen, Robita Gyam, Food Recipes Cooking Version, Kumaring Kikay Odds, Tita Course, Maricel Interior, Tumodet Chico Vlogs, Skyline Dreamer, The Bubos, Lala Guapa. Ingon mo sa ako mga silver members diha nga sila Talisik City, from Australia with Love, Gracious Adriano Tong, Sharon OFW, Bing Villar, Simply Gretchen, Ness and Wallo Bineth, Tita Course, Mystery, Mas Life in Nebraska, Tia Mars Vlog, Hermes Amir, Phil's With Channel, Pobreng Bisdak sa iyo, Today with Heidi, Master and the Survivor, Girly Pisigan, Inday Eva Lives Vlog, Gapi, Power Ate, Sheila's Vlog, Beng Tinay,
Shuku's channel, Alina's World, Kite DYT, Truck Fit and Healthy Ate Meji Vlog, Mirasol Vlog Ranay, and Shukoy's channel. Meron pa na isa, Kitchen ni Nanay. Ayan, thank you so much. Daghang salamat amping mo diha kanoy kung asa mo himutang karon. Dinhi nagkuan ako, nagandam na ko sa ako ang lingkuran karon kay hapit na ta mag-live. So, muna ni mag-prepare na ta diri kay basig ma-late na sa ta. Bye-bye. Daghang salamat amping mo kanoy kung asa mo himutang karon. Laban-laban lang ta diri sa kalibutan sa YT. Ug enjoy lang ta diri ha, mag-enjoy lang ta. Og managsinuporta ay lang kita sa usag-usa. Daghang salamat. Bye. God bless you.